Usa ka tawong lig-on ug matinud-anon sa iyang prinsipyo. Nag-alagad dili alang sa kaugalingon, kundili alang sa kaayuhan sa kadaghanan. Si Homer Rolyon Hahalya, anak ni Kanhi Mayor Jesus Maestrado Hahalya ug Aquilina Daguan Rolyon. Apo sa kanhi unang konsehal sa lungsod nga si Indalicio Tabamo Hahalya, igsuon sa kanhi Mayor Alex Hahalya. Naminyo kang Jacqueline Kababasada Labadan. Iyang inspirasyon ang iyang tulo ka anak nga si Father Jason, Jocelyn ug Janina. Sukad pagkabata, nakitaan na si Homer sa mga hiyas ug abilidad nga mahimong lider. Adunay kasing-kasing nga maaghop ug mahigugmaon sa pagtabang sa uban. Kini nga mga hiyas nadayag tungod sa mga kapunungan nga iyang natukod sa eskwelahan ug apil na sa komunidad. Si Homer nilampo sa kursong Bachelor of Science in Public Administration, Major in Local Governance. Tuig 2002, gitukod ni Homer Hahalya ang Mahinog Response 143 ug siya na ila nga Chairman 01 Hoja. Usa kini ka radio group nga mutabang sa mga tawo panahon sa mga trahedya ug emerhensya. Ang Response 143 na ila ug nakadawat og daghang pasidungog sa nagkalainlaing sangay sa gobyerno, nahimong mananaog sa Gawad Kalasag Award sa duha ka higayon. Labaw pa ni ana, iyang gipatik sa kasing-kasing sa tanang membro ang mga kabililon sa mga prinsipyo sa love, unity, volunteerism ug commitment. Ang mga miyembro ubos sa iyang pagdumala nakakat-on ug nakabaton sa mas lalong nga matang sa gugma nga mao ang pakig-angay ug pagtabang nga walay gihulat nga bugti. Ngani man, iyang gipagamit ang iyang kaugalingong sakyanan isip usa ka volunteer ambulance nga nagserbisyo sa daghang tawo panahon sa emerhensya kon medical emergency. Siya pagayod ang mangunay pagmaneho niini. Sukad 1989 o 35 anyo siya nagtrabaho isip secretary sa Sangguniang Bayan sa lungsod sa Mahinog. Aktibo siya sa pagsulat sa mga balaudnon nga niresulta sa pagkamugna sa Codified Ordinance na adunay kapin sa 700 kapahina sa unang higayon, sukad na mugna ang lungsod. Sa bag-uhay lang, nakatilaw siya og daghang paglutos tungod sa iyang prinsipyo. Gikan pagkasekretaryo sa Sangguniang Bayan, gilabay siya sa buhatan sa solid waste management ug dunay mga panahon nga siya mukuyog sa pagpangolekta sa basura. Iyang gireklamo kini sa Civil Service Commission nga illegal ug ang mao nga buhatan ni pabor kaniya hinungdan nga siya nahibalik sa iyang daan nga posisyon. Kining tanan mas nagpalig-on sa iyang pagkaligdong ug katakos. Si Homer Hahalya buot nga mahusto jud ang sistema sa pagdumala sa lungsod, sa patas, walay ipit-ipit ug pili-pili. Gobyerno nga dunay kasing-kasing ug nagpakabana sa tanang mahinugnon. Miingon sila nga ang mga lider gipakatawo, dili gihimo. Apan si Homer pareho. Natawo siya nga lider ug tungod sa mga pagsulay nahimo usab siyang lider. Usa ka lider nga lig-on, napamatud-an ug nasulayan.